Pagkapin sa 90,000 ka mga kabus nga pamilya ang gidagdang mohulip o replacement sa mga pantawid Pamilyang Pilipino program kon For Peace sa Central Visayas. Sayra nato ang detalye pinaagi nining report. Sa barangay Pasil sa Dakbayan Sugbo, gipaubos sa proseso ang dili mo ubos sa 50 ka pamilya nga potential pantawid beneficiaries. Sila ang naapil sa listahan 3 nga gipahigayon sa Department of Social Welfare and Development kon DSWD7. Giklaro ni Direktor Shalane Marie Lucero sa DSWD7 nga ipaubos pa sa makuting pagsusi ang mga buot magkaapil sa programa. Busa sa orientation pa lang masayra ng daan kung kalipikado ba sila o dili. Go through tag assessment, dunay mga papilis na sutaon. In fact, after the initial assessment here, naapa na review. Kining usa ka gina nga adunay unom ka mga anak naglaom nga makaapil sa pantawid sanglit nag-ilaid gyud sila sa kalisod. Way klarong pangita iyang bana og siya nagbantay ra usab og bata sa iyang silingan ug ang suhol mao giabag sa ilang inadlaw nga panginhanglanon. Mga makatabang sa pamilya, mga pa-eskwela sa mga anak. Masud ko anak. Sa Central Visayas, mukapin sa 90,000 ka mga pwesto ang hulipanan human ang kanhi mga benepisyaryo niini nakagraduate na. Giklaro sa DSWD nga kinahanglang mutuman sa mga kondisyones ang mga pantawid beneficiary sa igayon nga mapili sila sa kagamhanan. Para sa atong pantawid beneficiaries, ang minimum good number of children nga atong masud sa program is taman lamang sa tulo. Mao yun ay naa sa balaod, mao nay naa sa atong guidelines. Unya kung elementary ang bata, naa siya gitawag nga education grant ug health grant. Sa education, ang elementary nga bata mo dawat og 300, ang atong high school mo dawat og 500 ug ang senior high mo dawat og 700. Kauban si Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.